Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsoon, aniya na kita karon sa ikaupat kaadlaw sa atong nobenaryo isip pagpangandam sa maabot nga pista sa pagkatao sa Ginoo. Inubanan sa mga pangalias sa mahal nga Birhen, magpadayon kita sa atong mga pag-ampo o paghalad o pasalamat sa Dios alang sa tanang mga grasya nga atong nadawat. Ilabi na ang gasa sa kinabuhi o ang gasa sa pagtuo. Pagampo usab kita alang sa mga masakiton o mga OFWs na nakikuban ka nato online o alang sa makapaulayang dayon sa tanang mga kalag sa purgatorio. O karon mga igsoon, maginuso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Gloria sa Dios sa kalitasan, himaya sa kalitasan.
Diyos, kipadayag mo sa kalibutan ang kahayag sa imong himaya, pinagi sa pagabot ni Kristo ang agianak sa Virhen. Itugot nga mong saulugon sa hugot nga pagtuog, buhi nga gugma, ang misteryo sa Diyos ka nagpakahimong tao. Kiniya mo gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, kabuhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babay ang anghel sa Ginoo ug miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdus ka ug manganak ug lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog, o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili, tungod kay magmabdus ka ug manganak ug lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatao, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya milakaw ang babay, ug giingnan ang iyang bana. May tao sa Dios nga miduol kanako, ug makahadlok ang iyang panagway, sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana, kundiin siya gikan, ug wala usab siya mutug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya, nga magmabdos ako, ug manganak ug lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom, ug bisan unsang bino, o ilimnong makahubog. Ni magkaon ug bisan unsang kalanong ginadili, tungod kay ang bata, ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo, sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babay nanganak og lalaki, ug ginganlan niya Samson. Ang bata mitubo, ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang Espiritu sa Ginoo misugod paggahom kaniya, samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Punako sa imong pagdayik, ug awitan ko ang imong himaya. Puna ako sa imong pagdayik, ug awitan ko ang imong himaya. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako og kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Dios ko, luwas ako sa kamot sa dautan.
kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo. Ang akong gisalikan, o Dios, sukat sa akong kabatan-o. Iya kanimo nagasalig ako, sukat sa pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Dios, kitudluan mo ako sukat sa akong kapatan-on. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahan mga buhat. Puna ako sa imong pagdayeg, ug awitan ko ang imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi at tubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili naman makapanganak si Isabel, ug siya ug si Zacarias tigulang nakaayo.
Usa ka adlaw ni ana, nagtuman si Zacarias sa iya katungdanan pagkapari at tubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo, samtang nagampo ang panon sa mga tao dito sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran, diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog o nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, "Ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog sa Ginoo ang imong pag-ampo, ug ang imong asawa nga Isabel mo anak og lalaki. Nganli siya Juan. Inikataw niya, magmaya ka ug maglipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog na ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo, ug daghang mga tao sa Israel dadon niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo ug makabaton siyang espiritu ug gahom sama sa nabantunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan ug mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo." Giingnan ni Zacarias ang anghel, "Unsaon ko man bakila nga tinuod ang imong giingon kanako? Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa." Ang anghel mitubag, "Ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios, nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Ug tungod kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo." Niining higayuna naghulat ang mga tao kang Zacarias, ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sunod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga Isabel, ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, "Karon mitabang nagayud kanako ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanakong kaulawan at tubangan sa mga tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Day 4, attendance check sa ta. Kinsay nakaupat na. Daghan no? Ayo. Kinsay nakuwangan og usa. Kinsay nagsugod lang karon. Haba? O basin na nasaag lang. Karon. Okay, it matters little. Kay whatever reason we may have, anata dinhi, angay lamang magpasalamat gihapon ta sa Ginoo. Sa tanang mga grasya nga atong nadawat. Ug para natong mga Katoliko, walay mas labaw pa nga pamaagi sa atong pagpasalamat sa Dios kaysa niining atong pagtambong sa Santos nga misa. Nalantay gamay nga reminder, no? Sa tangasimbata, sambang nata dinhi, let us constantly be engaged at the Mass, no? Diha sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios ug sa pamalandong sa pari, diha sa pakikiusa sa mapag-ampo sa atong simbahan ug diha sa atong pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Reminder din, ang pinuntahan natin dito ay simbang gabi. So hindi siya sintang gabi. Di ho dahil bitter si Father,
kundi dahil gusto namin din ma-in love din tayo kay Lord. At lalo pat, hindi ho tayo nandito para magsimbang tabi. So kanang mga tabian diha, pagbantay lang sad, basin maamang mo sama ni Zacarias. Walay ang joke, Father, tayo nga sa imong tabi. Sumaigsoon, sa atong mga pagbasa karon, atong nadungog ang mga pagpadayag bahin sa mga pagkatawo ni Samson o ni San Juan nga magbubunyag. As context, gituuhan sa mga Hudiyo, kaniyadto, na kung walay anak ang pamilya, basin gitunglo ang mga ginikanan o ang kaliwatan, o basin tako sila nga makasasala, maong gikabaan kuno sila. Apan, kining duha, si Samson ug Juan nahimong gasa sa mga pamilya nga walay anak, o pinagi sa grasya sa Dios, pisan pa nga ingon baog ang ilang mga inahan, ug si Isabel tigulang na usab. Nagbabdos paghihapon sila og nakapanganak. It implied something special about these two boys. Ilabi na kay atong nadungog ang mga pagpadayag sa mga anghel bahin sa pagkatao nila. Si Samson, sa unang pagbasa, nahimong usa ka maghuhukom sa Israel. Nahimong usa sa mga manluluwas sa Israel gikan sa mga Filistihanon against the Philistines. Bisan pa nga naa siya'y defect sad. Una, dali siya masuko. Kaduha, dali siya sad siya nga maibog sa mga babae. Ilabi na kang Delilah. Ug sa laing bahin, gipadala sa Dios si San Juan ug nahimo siyang tingog sa kamingawan aron maauhag ang tanan mahitungod sa pagbasol sa idang mga sala isip pagpangandam sa dalan sa Mesiyas. Daghan ang pwede natong makantunan bahin niining pagmapagbasa. Apan mag-focus lang sa sa duha kay kaibaw mi dalita nga magtuka. So una, adunay bili ang kinabuhi ug ang pamilya. Life and family are essentially gifts from God. Nagbuot ang Ginoo nga kitang tanan mangagi usab sa tagsa natong mga pamilya aron natong masinati ang kaayo ug ang gugma sa Dios. And although we also acknowledge all families are imperfect and some are sadly on the verge of breaking up, dili nagpasabot niini na dautan na ang pamilya by itself hasta sab ang kinabuhi sa mga tao na naglangkob niini gikan sa pagpanamkon hangtod sa kamatayon. Mao nga kanunay kita nga gitawag pagiauhag diha sa pagbarog alang sa kinabuhi ug sa pamilya tungod kay kining tanan gasa gikan sa Dios sa mga kitang tanan magasa usab kita gikan sa Dios alang sa atong tagsa-tagsa ka pamilya ug alang sa atong katiningban. And so in extension, let us learn to be appreciative of the gifts given to us by God and by others. Ikaduha, maihanunta nato ang mga paagi sa Ginoo. Bisan pa sa mga lisod o murag imposible nga mga kahimtang. Mao kini ang atong nakita sa atong ebanghelyo karon. Wala mituo si Zacarias og nagduda siya sa maayong balita bahin sa pagmabdos ni Isabel tungod kay kaibaw siya tigulang na silang duha. Ug tungod niini ingon pa ni Arkanghel Gabriel na amang siya. Kining pagkaamang daghan ang pagpasabot niini. Nayo sa kabahin nagingon nahimo kining pagkaamang isip usa ka silot tungod sa iyang pagkawalay pagtuo. Di siya natuo, samtang pari siya, sampang naa siya dito sa templo, ug naghalad og insenso. Sa katuwang bahin, sama sa gituo sa mga tao sa ebanghelyo, maamang gayud ang tao atubangan sa presensya sa Ginoo ug atubangan sa iyang mga katingalahan. Tungod kay ang Ginoo dili masulod ug dili makontrol sa panghunahuna sa tao. Ingon pa sa basahon ni Isaías, God's ways are not our ways, and His thoughts are not our thoughts.
Ingon pa usab ni San Pablo, God's foolishness is wiser than human wisdom, and His weakness is greater than human strength. Kung sa katalong bahin, gitanaw kining pagkaamang isip usa katimaan. Zacharias' silence, aside from it being a punishment, is also considered as a prophetic sign. Nagipasabot. Kay tungod si Juan, mao ang mahimong tingog alang sa pagpangandam sa dalan sa Ginoo, na amang ang iyang amahan nga si Zacarias, hangtod sa dihang naghilak na si Juan sa iyang pagkatawo, ug pagsinggit na, paghilak na ni San Juan sa iyang pagkatawo, diha-diha makasinggit usab si Zacarias tungod sa kadipay. Ug ang dili pagkumpleto ni Zacarias sa iyang pag-alagad diha sa templo tungod sa iyang pagkaamang, nagpasabot usab kini sa dili pagkahingpit sa balaod ug mga paghalad sa Mahudiyo, tungod kay muanhi naman ang atong Ginoong Hesukristo nga mo'y magtuman sa tanang mga kitagna sa balaod ug sa mga propeta, ug mahoy labang pari nga maghalad sa labing halangdon nga sakripisyo nga kahimutan sa Dios, pinaagi sa iyang pagkamatay sa krus. Usay mga igsoon, aduna usab mga kahimtang sa atong kinabuhi, dili nato masabtan ang plano sa Ginoo alang kanato. O usahay, murag feeling nato, wala siya, murag absent siya. Sama-sama panahon nga kita magsakit, mga og krisis, o mamatyan tag minahal sa kinabuhi. Apan bisan pa nga mao ang atong masinati, mabati. Even if we don't feel that God is there, anapagihapon ng Ginoo, nakiguban ka nato. Bisan pa nga naamang si Zacarias, tungod kay dili siya nagtuo, nagpabiling gihapon ng Ginoo, akauban nilang duha ni Isabel. Dili sila gibiyaan sa Ginoo, ug dili usab tabiyaan sa Ginoo. Hinaot, makaila pakihapon kita sa kadaghan sa mga grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Ug hinaot usab, makaila usab kita sa mga bisan pa nga basa na kaayo ang atong mga mata tungod sa paghilak ug pamroblema. Maklaro pakihapon unta nato nga ang atong Ginoo kanunay anaa, andam mugiya ug dili mubiya. Panalanginan ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, ikaw ang gipadala sa amahan aron magsangyaw sa iyang walay katapusang gugma ug magluwas sa kalibutan. Kanimo midangop kami ug among tubag. Umari ka, Ginoong Hesus. Umari ka, Ginoong Hesus. Buligi ang simbahan diha sa iyang pagpangandam sa imong pag-anhing. Ug himua nga ang among kasing-kasing magdilaab sa paglaom sa imong ikaduhang pag-anhing. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Umari ka, Ginoong Hesus. Lig-una ang imong pagmando sa tibuok kalibutan. Ilabi na kadtong mga nasud na nagakaluya ang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Ipadayag ngadto sa tanan ng imong gahom o gugma, pinaagi sa pagsaulog namo sa imong pagkatawo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo kamumot obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus.
Dad-a ngadto sa kinabuhing walay katapusan ang among mga igsuon nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. O Ginoo, ang tanan nimong mga binuhat gihidlaw sa imong pag-abot, diin ikaw magluwas, magbalaan ug maghingpit sa kalibutan. Nagadayeg kami kanimo uban samahan ug sa Espiritu Santo diha sa santos nga simbahan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makaagahom sa tanan. Dawat
tumikas sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mapo ang uron kining mga gasa nga mong gihalad dinhi sa imong altar. Santo sa pinagi sa imong gahom kini nga mong gihalad sa among kahuyang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Sa hantos nga mahan, Diyos nga tunhayong makagagahom sa tanan, ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga paganhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatutos siya sa inahan nga ulay, gihisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pagabot na niya. Siyang nagpuno ka namo sa paglipay, samtang nangandam kami pagasaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugod nga mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaye. Uhog busaw ban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos kayo di kao, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kiniyalang ka namo, lalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag nini, adto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan halang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon,
Mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto sa iyang mga tinunalong mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugba, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay nga malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanang mga santos nagadagtuman sa imong kabubuton latas sa katawigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, nga amoy ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios o gatong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Magayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ipakita ta ang panaginigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Magampo kita. O Dios nga makaagahom, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nga among nadawat. Himua nga magtinguha kami sa pagsaulog sa maabot nga pangilin, aron magpasidungog gayud kami sa pagkatao sa among manunubos, uban sa malinis nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kung manalain kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.